buntag! Welcome to Dimiao Bohol! Ang lungsod sa Dimiao nahimutang sa habagatan sidlakang bahin sa lalawigan sa Bohol. Kini usa ka malinawon ug matahom nga lugar nga nailhan sa daghang kasaysayanong mga istruktura nga nagpakita sa bahandi sa kultura ug relihiyon sa maong lungsod. Umari ka og apil ka namo samtang among gisuhid kining nindot nga mga lugar sa Dimiao nga adunay kasaysayan nga background. Welcome to MacArthur's Cup! Mayong buntag mga kalaliga Pilipina. Sa ang pinakauna natong destinasyon is mao ang MacArthur's Cup. Kining MacArthur's Cup makita ra ni Luyo sa Dimiao National High School. Ang MacArthur's Cup usa ka gamay nga monumento nga nahimutang sa baybayon sa Dimiao. Giingon nga kini usa ka landmark nga may kalabutan sa kasaysayan sa World War II. Diin gihulagway ang pagtugpa o paglabay ni General Douglas MacArthur sa lugar. Bisan gamay ug yano, ang MacArthur's Cup usa ka importante nga simbolo sa paghinumdum sa papel sa Bohol sa panahon sa gubat. Kita karon sa atong ikaduhang destinasyon mo ay gitawag og Ermita Ruins nga maoy gituohan nga mga lubnganan sa mga sinaunang tao sa panahon nga kita gisakop sa mga Espanyol. Ang Ermita Ruins usa ka makasaysayanong lugar nga nahimutang sa kilid sa simbahan. Kini mao ang mga nahibilin sa usa ka kakaraang libingan nga gitukod sa panahon sa mga Kastila. Ang mga lumulupyo mituo nga kini usa ka lugar diin gilubong ang mga namatay nga wala na ihap o wala mailhi. Ang maong lugar usa ka pahinumdum sa relihiyosong kagahapon ug kultura sa Dimiao. Ang simbahan sa San Nicolas de Tolentino sa Dimiao, usa sa mga karaang simbahan sa Bohol nga gitukod pa sa panahon sa mga Kastila. Ano yung Spanish na igabuhatan eh. Akin lang yan sa national yun, wala. Akin na sila. National heritage.
Sila yung nagtituon. Ay, ito nga na. Tourist, mga pila nila sa tourist. Kasi sila nga usap kina oldest, kanang simbahan. Dito sa Bohol, magkatuha. Baklayon, kanis. Yung sa may inyong mensahe sa mga bisita nga gusto mo tanaw o bisita sa Dinyaw Church. Mga bisita. Okay, welcome ko sa gayo, matanaw. Hindi na tayo kita na kung sagad ng ito ang simbahan niya sa kakaraan, makita ang pang buhat, dili pa. Dito sa minto, mga gipayag pa nga. Mga nindot o mga design siya. Design guys, kailangan style, Spanish pa sila. Mga bato ng gipayag, dili. Ano black? Sa una po. Sa unang panahon. Mawala tatay? Mawala kita. Salamat kayo. Salamat. Gitukod kini sa katapusan sa ika-18 nga siglo gamit ang bato o coral stone. Nailhan kini sa barok nga arkitektura ug matahom nga interior nga adunay mga karaang frescoes ug mga kahoy nga altar. Duol sa simbahan makita usab ang karaang kumbento ug ang gitawag nga ermita ruins. Mausad ni ang mga imahe nga makita sa arakuba sa simbahan. Nindot kaayo ang mga gipakitang mensahe sa imahe. Sa kinatibuk-an, ang Dimiao usa ka lungsod nga puno sa kasinatian, kasaysayan ug espiritual nga kahulugan. Diin makita ang hinanaling kultura sa Bohol nga gihimugso sa pagsagol sa relihiyon, kolonyal nga impluwensya ug lokal nga paningkamot. Ug diri lang mikutob daghan kaayong salamat. Kini nga Arthur's Cup, ikod ra kini sa Danao National High School. 来财，来，来财，来，来财，来，来财，来，哎，中指力滚力，对应好运八方来。 Do ba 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 do boo do a boo ba do boo boo ba do